morning, di ami karos merkados papagabril na sa bagisang nasuot nga sanilas nga pikas man si bugbuhol magkulor. Palit na laman sa dadzon, karing Spartan nga kulor puwa kay ligon man ni sanilas ha. Palit si Gabriel og undan guys. Tulo. Kana na laman, saingan na bau guys to. At mig bau guys. So kahit panlig mangus guys. Api mga seafoods guys. May seafoods, may day ambang. Kapila putig pakos, ambang. Pila? 30? Pila ko dari tebe. Isa dari gusto. Sa padana. Ang azin mo na karon magmahay. Pila pa ko dari te. Isa, lapo. 30? Isa ra ha. Kana pod isa dari 30, 20, 50 plus kari pila pod 30 pula tanan sinta tanan guys 30 lagi mo na 20 lagi mo te 30 to no kasi lagi angay 30 sige asami guys, palit na may isda. Kay ukay guys, na kay ukay dyan. Kay ukay yan. Masa ko kamatis guys. Kimsengan si mong friend Kim? Baji. Kimsengan na na? Baji. Buyok. Hi Buyok. Naglaag kayo? Haman naging mong papa? Be. Kaluoy ni Buyok. Naglaag si Buyok dari guys. Sleep? May sleep ka papa? Agi ikaw, ano ning mata naman ka? Ha? Mata na? Na isang friend si Buyok. Yok. Wala sila. Guys, nagabot na may daris bay. Ang mga maningibisa Kim na tug. Bili na mong kuya. Hilak man Ang ko duhas na. kuya. Nagdala na magapalit ng sidaan, misda. Hilak ka? Dana isang bata dia friend ni dia. Nanamad sa imong pagkumangka na sa laag daris bay. Yan na guys, luto ng Papa Gabriel agatong isda. Sa'yo mong iluto pa, bao? Ha? Sabon? Bao guys, sabon ni Papa Gabriel. So may isagol, kari. Pichay, datugikan sa tang garden, haning hinduan. Sige, hugasan na rin mo. Karipod. Kari. Guso. Paitpan mi guso, ambang, o karing, lato. There guys. Paitpan mi lato guys. Haning hugasan ng kamara yung mga sa upaniud to. Hindi dia. Baliog 30 yung gusto. Ay guys, tanang hunluan ron. Kapit atang panakot, kamatis ug kaning sibuyas ang hatag taog 40 plus to pa no. 48. 40 city guys. Nagaban hiwa na. Ayan guys. Kani sudring atong lato. Kami maning lato guys. Patay ang ambang. Okay. Pay ambang guys kari dia. Ambang. Nami ini siyang ambang guys. Kani niya. Ganahan sa kong ingani. Kaning ambang. My favorite. Kanipod. Katupang day guso. Lapo. Kanis sa guys mo na lapo. Kanay mo yatang ipang partner dari panakot. Kana. Oh. Hi. Haman nagbibi. Haman si Bibi Buyok. So Bibi Buyok na to? Kana kamatis. Lami ng kamatis bi. Tamis na. Lami na. Pagibutang sa tong magama ko sausawan na mo dari guys. Hasan ay hugasan sa guys. Karejut. Na guys, nahuman na naghugas ring ato. Ambang dia guys. Nahuman naghugas na gatang ambang. Nanay ka dani Kim? Di. Ikunos Kim na guys. Lami man guning ambang bi. Ita na ba? Lami ning ambang uy. Kani guys no, naalami kaayo. Aw. Kani kuno day isa guys, kani day isa. Lato. Lato. Kay katong isang gahi, lapuanan to guso. Kani lato. Ito yung butang rin atang lato dahil sa tang sulanan guys. Ay
i-transfer. Hinluan naman nila. Na guys. Diyan nakatamang timplahan pa ni. Tanaw mukha na sa guys. Yummy. Patanaw nila. Yummy. Yummy yummy. Ganahan dyan sa guys, nga ni. Ano balik ka ma? Merkado, balik 20 na siya guys kani. Lato, ang karing ambang ay noon. Ambang. Diyan na naday kata pa nang magama at patag-sausawan. Papakutilaw. Ready to eat na na siya. Anak ma. Ha? Papakutilaw anak. Tilaw taron. Magama kog sausawan with kamatis. Sawan? Kamatis ug sibuyas. Ayan, dia guys. Kanan just kim-kim na rin sa. Na, di pa ta mga anbi mahurot naman kananay mo be. La kong bati. Lami na, lami. Gamay na. Ang lami na kaso. Nam. Nami. Ganahan siya guys. Nami kuno. Suka nga tuba guys. Lami ni kaadjo. Mapukuan guys. Ang kamatis. Huwag nga itong sibuyas. Sarap ka buok. Kani magsalin pa ko na ni kamatis guys kay nipalit man mig isa ka bangus. Nipalit mig bao og bangus. So karing bao mo yung magisabaw. Buto ni. Pero ako na mahudta og sabaw kay tulo na to sila ka buok. Buto ni ron. Ito kuno lato. Wa pa na mahudta si sabaw. Pila ka buok na mong gisabaw gab? Gitunga man to, gitunga siya. Tutapad mi bangus isubaay ko na mo. Muna magsalin ko darhi. Dako ma. Wow, lami day. Ganahan sa dari guys kanila po. My favorite sining kim ni. Dapat itong gusto. Bawa dari ambang umukaan ba ni? Lami ang paning ambang. Nga seafoods ni siya guys. Karehan ni salin para sa Madako. salin nila para sa bangus. Kare para sa mga sausawan. Saring hiluan guys. Gamay. Gamay. Ay gamay. Haraman tong bibi ngay mong kaduwa. Uli na tapad iya pa. Uli na? Tangi, uli na kuno guys. Tapos Ilaninon. Ilaninon. Stilan. Ilaninon. Tapos ilan ninong? Ilaninon. Kaya na ako ninong na. Sibuyas. Ninong unyot. Hinan. Tinis na. Unyot. Unyot. Ninong unyot. Diyan na di pa ilo. Wow, lami aras eh. Paano liso guys. Wow, lami alagi be. Lami be. Lagat man nagisang kinanan guys. Tingog bay ni ko ano. Pisap-pisap. Yang orang ka. Lami ka so yummy ka. Wak. Ay wak na magtagbo na ka. Lato. Sure day. Sure day. Love you baby ko. Watermelon. Mama, watermelon. Mura ko na watermelon. Watermelon nga gamay. Mura ko na watermelon nga gamay, guys. Silan. Hurot na gatang lato, day. La, kumbati. Ay, ganahan maka na na. Ayun, naki. Huwag pa na hugasi. Tama yung amigo. Haman si Buyok, be. Tapad ya pa palagi. Tapad silang papa. Buyok, daratabay mag-eat. Natug lagi buyok. Natug buyok. Natug lagi buyok na. Ito na mila na. Natug buyok. Buyok! Lita! Otso! Buyok! Buyok! Loya. Ginger. Mga itang sagolari, guys. Atong sausawan. Okay. Yan na guys, kompleto na gatong pang sausawan. Kayo, dia. Kayo, lami ka doon pare sa tangkini. Kere. Atong isa, lapuan pa to na guys. Kaya arong humok siya. Kaya lain ba to sa kakilaw na dadzun sa upay lapuan. Stilan. Kalisan. So, yummy sa kaso guys. Sa butangan og suka. Suka nga, namian ka adso. Sukang tuba. Ay, suka nga tuba. Balik ka sa kong tuba. Kaya arong gamang suka. Nami pa na sa imnon guys. Kaya good for the heart. Kasi siyang tuba. Wala si Zay. Wine na rin sa Bisaya.
Sa Visayas, mga Bisaya. Mga Bisaya. Mga wine dari guys. Next na ba uy. Ready na mga paniud to guys. Na mga isda nga ba. Isdang ba. Ayan, dali na mga chikiting. Ang sausawan. Ito nga rin naman sausawan guys. Nagtatalin lo. Umbang. Ha? Umbang. Ambang. Umbang. Ambang. Wow, favorite ni Kim Kim. Dahil sa sangibutang ang tawag ko ang guys niya. Oh, sure. Favorite ni mo, be? Wow, rice. Tayo, sabaw. Wow, yummy. Ngata guys. Ito tanin suntanan. Wow, lamia, uy. Yummy. Wow, yummy. Parang buyok ha? Sa depan. Bata ba ka doon sa depan? Patun rumah tak ada tuh, ha? Pichay. Fresh from our garden. Pichay. Yeah. Ikaw po sa mga palamig sa baw. Pa. Talo guys. Yummy kayo. Sabi. Isda. Ida ko hawang. Hawan. Hawan ko na rin guys. Depan. Hawan ko no. Hawan ko rin isda. Hawan. Dako. Yummy. Dako na hawang. Tanga to unod be. Ayun. Green lagi na sa butod guys. Hindi lagi butod ni pa. Isda. Green o butod. Green o butod siya guys. Saingan na isda. Dako. Oh. Bau. Green o butod. Bau. Wala ka BBM na. Wala ka BBM. Ako ina. Init na. Bangun lebih maganda eh. Mukbang may kuan guys. Mukbang may ang bang. Mukbang ang bang. Ame. Fresh paado. Gusto ang mukbang tim o. Uy, lato ni. Hindi gusto. Laim tong gusto. Kalapuan pa to. Kami kasig ang bang guys. Ang bang. Kami pangkim. Maas ko naon. Mga tagnaong. Tagnaong iring. Guwapo man iring. Isda day. Iring mo day. Fish. Napay gulay. Gulay. Init pa. Kuya, pangaan mo gulay kuya. Lame. Gusto ko ng kim-kim pating. Pating po mo. Pating po nung ka-kim-kim guys. Kumbati ya. Undang na kim-kim guys. Kanila may isang iganahan di ha. Kung lapo. Kin, nag-imokin sa may imokin. Sabaw. Isda ka kim-kin guys. Nag-imo ya. Kana. Ganahan ko sa kuya na to guys. To, lato. Ambang. I love ambang. Nay dagdag. Hala, sige. Gidapan ka dagdag ron.